Pangutana. Sige. Pinanggang pangutana ko sa pinanggang pastor. Pangutana. Di mo man gi-atake ang rebulto. Ang pangutana sa Ezekiel 41, 19-20. Templo man na sa Dios. Pangutana, kana bang templo sa Dios wa banilarawan og na tubaga? Matod pa sa Lucas, nagaingon diha. Ezekiel 41, 17-22. Templo man na sa Dios nga atong mabasa. Akong pangutana kanang Ezekiel 41, 19-22. Templo mo na sa Diyos. Kana bang templo sa Diyos na aba na larawan o wala? Kapag Ezekiel, usa to? Kaya dito ni magtemplo, asa ka na ron? Asa lagi na nagbaro, kaya ito ito? Why? Be, atong abayan na yung Biblia, be. Basta, atong... Dagan. Hangyo. Dili ha, isa. Ako ipemang no daan nga na si Father Darwin, no? Kinsay nakakontak ni Father Darwin? Wa kay live ko. Live ka. Kinsay mo kontak ni Father Darwin, be, paliho ko. Tawaga bro, nya. Para basog. Kuan lang, nya. Kini. Ato sang ipatubag to kay ningon siya lisod kuno tubagon. Ani mo? Sige, tubagan bro. Lisod ko na mo tubag ta. Sige. Dili, are. Sige, tubag arili. Sa Ezekiel di ay akong balikon to. Sige, inay mangutana si Brad Archie Anides, no? Sige. Dili na ko na siya motubag. Kay lisod ko na tubagon. Nga iya ko nang ipamugos nga karang bersikulo ha na motubag siya atos laing bersikulo, di na lang ko na siya motubag kay lisod. Sige. Among pangutana, Brad. Di siya motubag, bro. Di siya motubag. Sige. Ang pangutana ni Brad Anides ngato ni Brad Ryan, sige. Parte ni siya sa purgatorio. Ang pangutana, dili sa Biblia, diya sa Episo 1:7, nga kaniya ana ang atong katubsanan, pinaagi sa dugo ang pasaylo sa atong mga paglapas o sa atong mga sala, sumala sa pagkadato sa iyang grasya. Salmo 49, versikulo 7. Kay ang kinabuhi sa tao, bilihon kayo atubangan sa Dios, dili kini mapalit. Ang pangutana, nganong ipangwarta ninyo ang mga talag sa mga tao diya sa purgatorio? Asa sa Biblia nga gatugaan nga dunay purgatorio sa Biblia, dili sa Latin. Dahil Latin ikson, inyo ng translation. Nagsugo ba si Kristo ni anak? Wala ikson. Roma 6:23. Kaya ang bayad sa sala mao ang kamatayon, apan ang hatag nga gasa sa Dios mao ang kinabuhi nga walay katapusan, nga ana ni Kristo Jesus, pero inyong gipangwarta. Mao na siya asa sa Biblia, dili naglatin kay inyo ng translation. Ay, Salipad, bro. Asa sa Biblia ra yan? Bitaw. Bro. Ni Hang Higson. Kanang mangutana ta kanang with harmful bad, dili harm. Lisod no? Sige. Ate ipatuban ni Brad Ryan. Sige. Okay. Brad Chi, ay lagi palabi kay ang kasing-kasing ba? Mabasin niya mo atake kalit, maproblema ta. Wala ba kita yandam dari ambulansya? Ana di ay salamat kay na di ay. Kumuta na ganita dapat kalma. Mura magkakiyaway. Wa pa ka mo, pa sure ka mo pag muibis. Sige. Ang
motubag asa mabasa sa Biblia nga purgatorio nga dili Latin. Oh, kana pabiyon kag asa mabasa ng sliced bread or kanigutan na to og cheese bread sa diha sa paghuwat kay wa ka na ko podang nga pungutana. So ayaw ayaw sa bugot mo diha kay di ka kapaminaw. Oh. So karon klaro kayo nganong iya mo kumbuton kung asa ko klaro masag kayo makaigsuunan ato makaigsuunan nga digyan ko na ganito ni Rivera Willie ganiha nga ang pulong purgatorio Spanish. No? So di siya mo dawat sa Latin. Asa? Uy, nakalimot man siguro na siya nga si Kristo muha ka istorya o sa diyang gilansang si Kristo gisuwat sa tulo ka litra. Gisuwat sa Hebreo, Aramaico o Latin. Tulo ka buhok ang ibutang niya sa Enri. No? Tulo ka buhok gisuwat niya sa Enri. Atong basahon siguro aron ni siya makasabot po. Kanal ng Biblia. Kanal Biblia nga Latin. Di mo kayo, ha? Ay saha kay atong basahon ni bro, atong basahon gamay ni bro. Ay sa bro. Dala. Bro, paminaw. Nasulat diha sa kilid ni Jesus. Nagsulat si Pilato og pahibalo og gibutang paminaw. Nagsulat si Pilato og pahibalo og gibutang kini sa krus ni Jesus. Ang iyang gisulat mao Bro, kini. sigo sa mana bro? Jesus nga taga Nazaret noon, hari sa mga Hudyo. Daghan ang mga daghan ang mga Hudyo nga nakabasa niini kay ang dapit diin gilansan si Jesus dili man layo sa syudad. Ang pahibalo gisulat sa Hebro, sa Latin, sa Griego. Juan 19:20. Wala mo siguro tigbas. Di mo siguro tigbasan ako isuon. Dili nila duwato ng Latin. Nga, dahil sa panahon ni Kristo, gisuwat magaling sa Griego, sa Aramaico, sa Hebro, o sa iyang Biblia nga gidala. Sa iyang Biblia nga gidala. Klaro, iyang ipon. O daghan sa mga audio ang nakabasa nining uruhang sulat kay dapit din sa iskul sila sa cross. Hadool sa syudad o katong nasulat sa pinulungan nga Hebrewanon o sa Latin o sa Krisyanon. So, karon. Okay, putas ko sila. Karon kay gani sa Biblia diay gisulat pa niya gani ang Enri sa polo nga Griego, Hebrewanon o sa Latin o garita sa Latin Sagrada Biblia ninyo direct 1 Corinto 3:9 Primero Purgatorio karon si Patala dawat na ka sige what problema kay nagdumot ka lang ko wa man jud ko matagbaw ganiha kay magkubagis minutos wa ko kasabot sa pangalan ng purgatorio kay wa man jud sa kong Biblia Sa lipad. Biblia Katoliko man yun Katoliko man yun Lindot na kay daghan na yun natin Firmado ni Julio Cardinal Rosales karon nakakapangutana nangutana kung ni mo asa dapit wa mitubag kinsay makasulod wa unsay paagi sa paghinlo sa mga kalab dito sa purgatorio. Okay, daghang salamat bro. Unsang pagi ang paghinlo mo ginayon yan. Muagi siya daw sama sa 1 Corinto 3:15 pinaagi sa daw sama sa kalayo.
O sa Marcos, ano ibe? Lucas, Marcos 9:49 nga muag isa daw sa kalayo kapang mahinlo siya pinagis kalayo. O ganina yang ipumugos ganina, lawa siguro ka masag word nga purgatorio. Ganay ninyo siya bisan sa English na mag. Ano to? Purge or o kuyon ka purge or o yun ka purifying. O karon atong basahon sa Hebreo 1:3. Who being a brightness of His glory and express image of His person and upholding all things by the word of His power, when He had by Himself purged our sin. So na makagidawat ni dire, pero ang atong tema dire, purgatorio mo yun. Sagrada Biblia, klaro yun, premio, purgatorio, di ko na lang bongkag ka naman. Wak mo ko sila tiglo patudlo lagi sa no? Ikaw daw ang pangutana, sa matag misa, litukon man diha. Misa sa kalag na ningwa na, misa sa kalag na ningwa na. Pangutana, makapahinlo ba ni sa kalag na tuwa karon purgatorio? Mga igsoon. Sige. Sige. Ano naman yun? Kaya ba na maging mo sa iyang no? Usugod ka si Padre Darwin kung patubagon lang kasi siya magmukas misa sa pare. Wadlok si Padre Darwin ito. Ate, kay ano man tayo kay alas 6 mapumura. So siya lang kung patubagon. Dito na. Ale bro. Ale ko kuadra Padre Darwin. Okay, mga igsoon, ganda ni Cristo, may gabi, no? Atong i-welcome ang atong spiritual director sa Diocese sa Tagbilaran sa Catholic Faith Defender sa Diocese sa Tagbilaran. No other than Father Darwin Gitgana. Kasi pangalan ni mo Pastor? Pastor Willie, no? Maayong gabi na tuntanan, ganyan rin karon, makita o di makita. Naglami man ang atong diskusyon karon. Og salamat kayo. Buhi kanunay ang Ginoo uban kanato. Duha kong tulo magkatigom sa ako ngalan. Ana ako uban kaninyo. Amen. So dili lang si Pastor Willie ato kauban karon, dili lang si Pastor Propeta evangelist pa. Sunod sa evangelist, propeta. Okay. Evangelist. Salamat kayo, evangelist. Salamat ta nila nga niya din ni karon kay mabibo ta unya nabibo pa ta nakat-on pa ta. Amen. Atong bakbakan si Pastor Willie, nga niya din ni karon atong bakbakan. Unya sa ato sa bakbakan ang atong evangelist nga soldiers of Christ, sundalo ni Kristo. Nagkaroon ang pangutana ni Pastor Willie, nindot kayo, yung pangutana niya, kanang pamisa ba makahinlo ba na? Atong basahon ang kasulatan mismo. Asan ko si Pastor Willie? Pastor Willie, dali. Kay mupalo up ba ning pangutana? Nindot ang mupalo up ka mamati. Sad? Pili kay nagsultitan, nagtabi po. Napuilaing istasyon. Nindot tinud-anay nga dialogue na ang pagpamati, na ang pagpaubos, pamantan din ni aron mo daog ta sa debate. Diyan ngita din ni aron magkatunta sa dala nato nga kamatuoran. Si Brother Archie, evangelist, dunay dala pong kamatuoran atong pamation. Dili ta magsininggitay kay di man ta bungol. Amen. Gawas lagbungol ta. Di ba? Nganong mosinggit man ka kay bungol imong kaatbang. Yari na ta murata og mga bungol din eh. Meaning ana sa nga Mao lagi na isinggit nabibat na dayon no. Mas nindot na maayo tang mutabi, labaw nang mas nindot kung maayo tang mamati, di ba? Okay? Unya ang pangutana ni arita ni Pastor Willie sa si Pastor Willie nang utana, kanang inyong pag-ampo, mo na pamisa pag-ampo manas nangamatay, dili ba? Kanang pamisa ni Talpulano, kanang sa kalag, mo na pag-ampo sa nangamatay. Ang pangutana karon, kana bang pag-ampo sa nangamatay magkahinlo ba na sa sala? Atong basahon ang Biblia mismo.
niya sa 12 Macabeo 11, 12, 43, ito pasahon mismo ang pulong sa Ginoo. Ningon ang atong Ginoo pinagi sa ni Judas Macabeo. Si Judas naghimo niining hamili nga butang, nagpaamot usab siya gikan sa tanan niyang mga tao, lumikabat kinig 2,000 kasalapi nga plata. Katong panangulikta og salapi si Judas Macabeo human sa grabe nga kamatay, grabe nga gubat sa Old Testament ni. O gidala kini niya ngadto sa Jerusalem, sa templo sa Jerusalem aron gamiton alang sa usa ka halad alang sa mga sala. Masa itong mao nga pagkulikta, mao to ang pagdala ni Judas Macabeo nga ang ighalad alang sa mga sala. Kinsa man ning mga gihalaran mga igsoon, si Judas naghimo nining hamili nga butang tungod kay nagtuo siya sa pagkabanhaw. Kung wala pa siya magtuo nga ang patay mabanhaw, usa unta kabutang binuang ug walay kapuslanan ang pag-ampo alang sa nangamatay. So, dunay King James Version, Protestante dyan eh. Kaya minunod sila nga, kanang imong gibasa Father, wa na sa original nga Biblia. Nia ang King James Version, 1611, official version sa mga igsuon na to nga mga Protestante, nga karaang Protestante. Kini sila mga bag-o naman eh. Pero ang ilang mga karaan nga mga amahan nila niya King James Version Protestant edition. Di ini Catholic. Kaya sila, may Catholic edition mo na. Dili ta sa ilang edition. 1611. Atong basahon, English man eh. Paayunan na to atong mga pinangga. Aron sa ingon ni Ana, hinay-hinay sila mugakos sa kamatuoran. Uban ang pagpaubos. Uban ang gugma nga gikan sa Ginoo. Ingon din sa 2 Macabeo 12:44, for if he had not hoped that they were slain, should have risen. Again, it has been superfluous and vain to pray for the dead. And also in that, he perceived that there was a great favor laid up for those that died godly. It was a holy and good thought. Asa mo no? It was a holy and good thought. Balaan ug maayo nga hunahuna. Whereupon he made a reconciliation for the dead, that they might be clean from their sin. Aron sila mahinluan sa ilang mga sala. Nagkulikta siya og mga salapi. Unya kining iyang gikulikta nga mga salapi gidala niya ngadto sa templo sa Jerusalem. Agig halad alang sa nangamatay. Aron ang nangamatay kahugasan sa ilang mga sala. Pastor Willie, balaw nga pangutana Pastor. Yan indot kay na. Ang akong follow-up, nga gibasa man niya sa Macabeo, 2,000 batong kwarta nga bayad. 2,000. Karon, kung nakinahanglan ang kwarta ang kapasayloan, kung nakinahanglan ang kwarta ang kapasayloan, luya po ito makadalimos, di mahilangit, kaya makabayad. Unya kay di aman sa Mikyas, Kapitulo 3, versikulo 11. Nagbaligya ang mga pangulo sa ilang hukom. Ingon nga mga pare, nagtudlo lamang kung adunay musuhol kanila ug tungod sa suborno, managna ang mga propeta, apan gigamit gihapon nila sa ngalan sa Ginoo, nag-ingon sila, dili ba tinuod nga niya kanato ang Ginoo, walay moabot nga kadaot kanato. Mikyas, Kapitulo 3, versikulo 11. Nagbaligya ang mga pangulo sa ilang hukom. Ingon nga ang mga pare, nagpabayad. Pangutana, ang Diyos nagligot-got ini. Katong way kwarta,
Dili daw maluwas katong mga makalilimos. Tuway ikaon, one day one it. Usahay, one day one it. Dili daw maluwas. Ang bangutana lagi. Maluwas ba to? Okay. Salamat kayo, Pastor Willie. Unya, unang-una, atong ibasa pulong sa Ginoo. Wa man ta magsulti dinhing ako-ako lang. So kung inyo kong gi-refute, inyong gi-refute ang pulong sa Ginoo. Yang kaduha, ang iyang ibasa, atong basahon, atong sundan, atong pinangga ng igsoon. Mikias, Kapitulo 3, versikulo 11. Nagbaligya ang mga pungulo sa ilang hukom. Ingon, nga mga pari mutudlo lamang. Isibo ka man bro. Kung adunay musuhol kanila, o tungod sa suborno managna ang mga propeta. Apan gigamit gihapon nila ang ngalan sa Ginoo. Nag-ingon sila, dili pa tinuod nga niya kanato ang Ginoo, walay moabot nga kadaot kanato. So nakita nato ang termino nga gigamit, suborno. Salapi. Oh, suborno nga salapi. Dili sila Karisa. Oh, Karisa. Kaso. Okay. So karon kita nato nga suborno ang gihimo. Dili ka kahimo sa mao nga ritual kung wa kay suborno. Unya kining gibasa nato sa 2 Makabeyo, Biblia man halad man dili man suborno. Lahi ng halad, lahi po ng suborno. Ayaw kong ina, nga dili ta magpakaaron ingnon din sa ato pa, wala day halad ang inyong simbahan. O kung ang halad o ang suborno, maora. Para ninyo ang halad o ang suborno, maora ba? Atong basahon ang Biblia. Sa 1 Timoteo, Kapitulo 5, versikulo 17. Ang mga panguno sa simbahan nga maayong mutuman sa ilang katungdanan ang ngay ilhon nga takos sa doble nga suhol. Dili ni siya suborno. Lahi po ng salary og suborno. Example, Brother Arce, ay namin awaya sa Katoliko ha, na ay suborno dire. Mao na yung gidili, Brother Arce. Pero mingon ko nimo, Brother Arce, sige magagwalis mo yung balita, ako muhalad ko. O lahi na siya. Lahi, mo na nga, the Catholic Church is a religion of distinction. Managsama pero managlahi. Depende sa intensyon. Kung ang maong mga tao musuborno sa pari, musuborno sa propeta, dili na gikaligot-gutan na sa Ginoo. Pero ang katawhan ni halad sa simbahan, dili na siya suborno. Kung dili tabang na sa simbahan. Kay dili lunlon, buko-buko ang mga pari, doon na po itiyan. Kung sa may itong ipalit og sudan, kung impostor na puta, hipokrito na puta. But ingnon, yang inyong simbahan, walay koleksyon. Walay love offering. Ayaw to check. Say, ang inyong love offering, ang inyong pagtuo, suborno man na. Wala ang igsoon, mabasa tag Biblia, atong sabton. Wala Mateo 24, ningon ang Ginoo, mabasa tag Biblia, ato sang sabton. Nya karon. Ningon ang atong Ginoo, pakit-a akong salapi. Kay kinsay naong og ngalan nga nakulit nini sa emperador, mitubag sila. Busa si Jesus mingon, kung mao kana ihatag nato sa emperador ang iya sa emperador, og ihatag sa Dios ang iya sa Dios. Ug wala gayud siya mabitik nila sa tubag. Kay nining maong konteksto ha, gipangayuag buhis si Kristo. Og mingon si Kristo, Pedro, wa mo tay kwarta. Pamasol lang dito. Kunya ang una nimong mapaslan, tuay kwarta sa bakba sa isda. O kanang maong kwarta, igo kanimo o kanako na ibayad sa buhis sa templo. Si Kristo mismo nihalad sa templo. O nga, Brad Willie. Mangutana ko, Brad Willie. Brad Willie sa, o nga na. Sunod ka. Sunod ka, Brad. Sunod ka, Brad. Dapat mangutana si Pastor. Brad Pastor, before ka mangutana. Okay. Brad,
Brad Archie, God of time. O nga, si Brad Willie, kay ningon man siya gining halad sa simbahan. Nalagay pangutan na Brad Willie gamay, usa lang kabuok. Sakto ba si Kristo nga nihalad og buhi sa templo? Sakto dili. Sakto kayo. Dito sa burno. Very good. Okay. Salamat. Wa man matubag ang ako pangutana kanina. Kabahin sa misa. Ang misa, kanang misa sa kalag ba, wa man yun matubag. Nga makahinlo ba na sa kalag sa purgatorio kanang misa. Oh, kalag. Ikatulong pangutana. Ikatulong ako pangutana, paminaw. Kaya kining mga tao ay nagapalibot, di pa rin sigurados kinabuhi. Kaya kato mo ba din ito sigurado? Okay. Ang ako ikatulong pangutana, Hello. pila man ang kantidad sa kwarta nga ibayad para sa misa, para makapahinlo sa kanag nga tuwas pagoratorio, kapila nga misa. Ay, salamat kay Brad, no? Unang-una, ang masayran ninyo nga kanang misa mo ni paghalad sa dugo ni Kristo. Ang nakaluwas na dili nang imong gihalad, kundi ang lawas ug dugo ni Kristo nga maoy gihalad diha sa Santos nga misa. Isa sa pari, kini mao ang lawas ni Kristo, nagkuha sa kupa, kini mao ang dugo ni Kristo. Therefore, sakto ng inyong gipalop ng pangutana o gihunahuna ni Brother Erchie o pag siya kapangutana, nasakpan na yung hunahuna. Nga ang dugo ni Kristo mo'y nagkalimpyo ni anak. Pinaagi sa Santos Kamisa. Itong basahon. Ang sa Mateo 26, yan ikuha siya og pan, 26, 26, yan ikuha si Kristo og pan, og bingon siya, kini mao akong lawas, o nikuha siya og bino, kini mao akong dugo. Buhatan ninyo kini agi paghandom kanako. Sa matag buhat ninyo niini, inyong gihandom ang akong kamatayon. Unsa kamatayon? Pag-ula sa dugo. Every time magpamisa kita, nagpaula kita sa dugo sa tong Ginoo. Gihandom nato. Gihandom nato. Ang wa na maula pag-usap. Gihandom nato ang pag-ula sa dugo ni Kristo nga maoy nakalimpyo sa sala sa nangamatay. Atong basahon pagbalik ang Dos Macabeo sa Bisaya kay nindot kayo ang Bisaya. Kay nindot kay English mo to ganina to, no? English mo yung pati lamunga English. Atong basahon ang Dos Macabeo. Okay. So wa may bayad ang pamisa alang sa mga igsuon na. Atong basahon pagbalik ha. Paminaw mo igsuon. Okay, paminaw sa mo. Ningon din. Nagpaamot usab. Sa to pa nagpaamot ha. Paminaw mo. Ay, nagpasab. Oh. Wa may wala. Nagpaamot usab siya gikan sa tanan niyang mga tao ug mikabat tinig 2,000 ka salapi. Sa to pa gikan dili ni gikan sa usa ka tawo. Tanang tawo ni amot. Wa may dito. Tanang tawo ni suborno. Okay. Tanang tawo ni amot o ni halad, ni kabat, tanang tawo ni. Sa to pa, kung sa'y maabot nila, more report, tampo-tampo ba? Wa ingon nga, wa kay 2,000. Di pwede magpamisa ka. Why price tag? Gikan is tanang mga tao. Okay, kaminaw mo, mga binangga. O dilaki nga to sa Jerusalem aron gamiton alang sa kahalad, alang sa mga sala. Si Judas naghimo nini nga hamili nga butang tungod kay nagtuo siya sa pagkabanhaw. Kita nagtuo pud tag pagkabanhaw. Si Brad Archie nagtuo man sad. Moro ni kulang nila. Kung wala pa siya magtuo, yang patay mabanhaw, usaon ta kabutang binuang ug walay pulos ang pag-ampo alang sa mga matay. Kuna nga kita Katoliko bless kita kaya ato mang giapil ang mga tanang nangamatay. Inig pamisa na to o ang tanang nangamatay handuma sila. So apil na ni mga kaliwat nila membro ng Archie ni una na. O tiwaso na to. Tiwaso na to.
Tungod ni ini, awin mo. Di man ko nababanhaw ilaha ato aron may mabanhaw. Tungod ni ini, malikuon. Og Diyos nun nga huna-huna. Yang tanang mga tao na nagtuo sa Diyos, makadawat ug usa ka ganti nga kahibulungan. Si Judas nga nag-andam alang sa usa ka halad alang sa mga nangamatay. Aron na nangamatay malingkawas sa ilang mga sala. So, balik ko na ko kay ang atong mga pinangga nga igsuon nakadawat sila og sayop nga information. Tay sayo pa. Oh. Unya, ang tinuod, ang nakapaluwas na to, dili man ang amot. Kisakto to yun, ako itong pobre day. Kadaghang gimisahan ako nga wa joy ni halad. Kay tungod sa kabos. Bago lang ko ni Adto, nga ito parokyano nga luoy kaayo, kalit lang kamatay. Wa gani ikabayad sa pag-imbang samar. Muna kinahanglan misahan na to dayon. Kay mabaho naman sunod adlaw. Why money involved? Muna nga mga igsuon, naniya ni karon, wa ta maluwas, ato lang ning i-verify ha. Wa ta maluwas sa salapi nga to gihalad. Naluwas ta sa dugo ni Kristo. Amen. Ang misa maunay paghandom sa kamatayon ni Kristo. Munang kanunay ta muhandom sa tong nangamatay. Kay gano man ang misa kinahanglan masayod sila niini. Kay ang ilang nahibaw-an money matter. Nganong i-highlight ba na inyong money matter? Meaning to say, ang atong binuhatan baya mo na atong sinultian. Magbantay ta ha. Kay ang atong ipahid sa atong isig katao, projection na siya. Okay? Hindi ka doon ha? Okay. Pag-whatsa? Okay. Wala nga, pinangga ka ng iksunan, ang atong Santos Gamisa, ang naglimpyo nato, ang naghugas sa mga sala sa nangamatay, dili ang halad, kundili ang dugo ni Kristo nga gihalad nato diha sa lamisa sa atong Ginoong Jesucristo. Ay, pangutanan. Wa man yun matubag na ang misa ba? Wa man yun tubaga. Kung pila ka misa ang gikinahanglan sa usa ka makasasala dito sa purgatorio, wa man yun tubaga. Okay. Lain pangutana. Kaya ang ibasa, Episo 1:7, naluwas kita tungod sa iyang kamatayon na sa ato panapasaylo kita sa ato mga sala. Ang ipasabot lang nga ang kamatayon ni Kristo mao'y makapasaylo, makaluwas, dili ang misa. Ang akong pangutana, makaluwas ba ang misa sa mga kalag na to sa purgatorio? Kung makaluwas, tumaga. Sino kayo daghang pasakali? So, sa atong pinangga, kaigsoon, mo ni. Oh. Ni. Okay. Okay, mo ni tubag na to. Di na kita pada sa emosyon kay ano tay mga buot. Okay? Galiko na ko, reminder ba? Nagbasa tas pulse Ginoo nya mga matay buot. Di ba? Wala nga ang ato untang kinaiya makita dawita mo storya. Relax ka diha. Wala gyud kay tubag pa ko siya pangutana. Wala nga hangyo ko ninyo. I hope makita nato sa atong kinaiya ba. Kay lisod kay si tagbasa Biblia nya watay buot. Lisod kaayo magbasa tag Biblia nya watay batasan. Nga kung kita tanang mo storya, gaano tong panahon si Pastor Willie mo storya? Oh. Unya kaduha, ato tubagon si Willie, no? Unya kaduha. Oh. Unya kaduha, ato tubagon si Pastor Willie. Mo ni ang tubag na to. Deklaro kayo ang iyang giingon nga naluwas ka pinaagi sa dugo ni Kristo. Kunya ato giingon kaganina ang misa mauna ang paghandom na to sa paghalad ni Kristo sa dugo ni Kristo. Nga kapila mo kuno ang misa nga maluwas.
Wala nga, ngano kanunay ta magpamisa, tungod kay atong gugma wa may kinutuban. Wa may kinutuban atong gugma. Nya kausa ta pamamisa. Ang pagpamisa mo nay pagpadayag nato sa gugma sa atong mga mahal sa kinabuhi. Nya ato pa kung kausa ta pamamisa ini, kausa ra ta nahigugma ni ay. Nya atong gugma para man sa wa may kinutuban. Walang Pastor Willie, ang among pamisa, dili lang sa among mahal sa kinabuhi. Kabantay mo kung naminaw mo, inigbasa sa mga kalag, mingon des tumoy-tumoy, o ang tanang kalag nga anaa sa purgatorio. Uy, apil lang yung mga membro, just imagine, kanindot sa simbang katoliko, puno sa gugma. Kaya naman, i-apil kani ang mga dili katoliko. Di ba? O, gihandong nga mo ang mga patay nga tanang mga kalag sa purgatorio. Dili lang specific sa ato. Kita ninyo ang mga petition na to, wala ba exclusive lang sa atong mahal sa kinabuhi. Inclusive. O ang tanang kalag kaya nga matay, kaya nga hinahanglan sa kaluoy o gugma sa Ginoo. Amen? Wala nga. Ato pa pagkakanon si Brad Archie. Kunya, sabot ta. Yabangutan na ka, relax. Kay evangelist ka ba ka? Kunya, evangelist nga, agresibo kayo, dili, maayo. Kay daghags, sulti, daghags sa'yo. Wala nga, ipakita imong pagkasundalo ni Kristo. Atong basahon sa una, kaya sa, mangutan na ka ha. Dahil may si San Pedro na to, kitanduha. 1 Pedro 3:15, kung doon ay magpakisayod ka ninyo, tubaga sila uban sa gugma o kalumo. Nya, nawa naman itong kalumo. Nawa naman itong gugma. Okay. Oh, kaya, birin ko na. Relax. Okay. Ito papakan sa Brad Archie, kaya relax na kayo. Nga kalma na bugayo. So, klaro kayo ang gibasa Old Testament sa Makabiyo. Pero atong hinumduman ha, ipakamatyan ta sa atong Ginoong Kristo. Giluwas ta walay bayad. Ingon siya sa Roma 1 o Roma 6:23. Wala ko pangutana. Kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Ang pananghatag nga gasa sa Dios mao ang kinabuhi nga walay katapusan nga anaa ni Kristo Jesus nga atong Ginoo. Hatag og walay bayad. Karon, okay, pangutana na ko. Sa Salmo 49, versikulo 7, dili mapalit ang kinabuhi sa tao o ang kalag sa tao kay bililhon kini atubangan sa Dios. Akong pangutana, hatag man o bayad man, nganong inyong ipangwarta ang mga tao pinaagi sa pagpagampo o nagangin sa mga tao nga magsinalbayis na noon. Okay, kaya nga naman, nagtuo sila. Okay, pangutana na ko ha. Hatag man kini siya Darwin. Hatag. Hatag. O ba siya nagilipog pagkaparit? Hatag lang. Gasa sa Diyos ang kinabuhi nga walay katapusan. Nganong gibaligya ang kamatayon o ang dugo ni Kristo sa mga pare, mga kaigsunan. Ipakamatyan ta sa Ginoo. Ipurong-purungan. Giantos na pasibaligya ang ilaw. Sa mga nasuko. Pero ang Ginoo suko kayo ninyo. Atong remind ha. Ilong sa. Ato lagi kuadiri nga kalma lang ta, ha? Kalma lang ta. So ato tubagon sa padre. Okay. Okay. Relax na. Okay, mali tubag. Paminaw na. Okay. Una, watak ang misa, wa na nato gibaligya. Kay kung gibaligya pa nato, madaan nato sa tuwa. Wala nato ibalik-balik kaganina nga halad na siya. Sama nila, doon na po sila halad. Di ba? So, dili na siya. Napoy 10%. Wala nga, wala ta mamaligya. Kaya kung doon na ba'y baligya, nadaon ta na nato sa misa sa ato, di ba na mada? Hinaram na sa simbahan.
So, ang mga pamisa, itong ibasa ang Dos Macabeyo. Kanya ito nag-explain nga misa pagluwas na. Kapinaagi sa misa, maluwas kita sa dugo ni Kristo. Muna nagmisa ta. Kaya naman, wa magsintro sa pari ang kaluwasan. Kundili, diha sa pan sa kinabuhi. Kasi Kristo man ang pan sa kinabuhi. Sa Juan 6:54. Ako ang pan, nagikan sa langit, o ang pan, nagikan sa langit, akong ihatag kaninyo. O kung kamo mo dawat sa pan sa kinabuhi, may kinabuhi kayo mong may katapusan. Kaya delikado man nila, kay praise the Lord naman nila. Wa man sila yung misa. Muna nga, balik ko na to, dili tinuod tong iyang gipanabi. Nga, ang pare na maligya. Kung namaligya pa, so dagahan na kwartas pare. Kung namaligya pa, oh, wa sa ebidensya anak nga ang host atong di ba inisod niyo sa simbahan doon na bay entrance fee. Wa day gibaligya. Inig pagkalawat sa pare. Oh, nihalad na ka wa. Ni hugas sibot wa. Bingon bang pare nga sa Kristan kadang wa mong hug sa sibot. Dili na tapakan sa lawas ni Kristo. Nya usa may tin pagkalawat anak pader. Bukod ni Kristo. Bingon bang pare? Buhog ka sa sibot or dili? Lawas ni Kristo ang ihatag sa pari. Nga naman, wag magagat ang pari. Buhat ka sa sibot o dili. Kaya naman, ang lawas ni Kristo, libre. Muna nga, inikalawat, doon na ba yung minister ni tapad sa pari? Oy, bayad. Nikalawat ka sa lawas ni Kristo, niya, wag kay bayad? Haya, maga. Walang kining atong igsuon nga iyang information luoy kaayo atong pinanggap nga igsuon. Nga iyang gipanagbi mga scammer. Di ka sa mga scammer. Wala nga kinahanglan mas tindot kaayo nga naminaw sila sa Katoliko. Kaya kita may nasayod sa pagtuong Katoliko. Lisad man kaayo nga isda mo tudlo sa langgam unsaon pag lupad. Lisod kaayo sa langgam pagtudlo sa isda unsaon paglangoy. Ang nasayod niya na ang isda unsaon paglangoy. Therefore, ang nasayod sa pagtununas Katoliko ang mga kaparian. Dili ang mga igsuon nato nga gawa sa pagtuo. Muna nga gikasubo nato nga dunay mga leader sa tinuhuan nga ni 2 oras mga marites. Ano naman ati marites? Nga naman, nada sila sa marites ining kalibutan na. Nada sila sa amigo po ni Mirasol. Ani marites nga si Mirasol. Nga si Ipog Sol. Oh. Muna nga, atong pananggang na igsoon. No? Nindot mo din na si Brad Archie, kay ningaw, pugwa sila. Ha? Muna nga, ayaw mo kadang sa kuha ni Brad Archie, kaya nga naman, Mauni, ay Brad Archie, asan mo ka? Ay, wala pa. Walay bayad, libre. Libre yun. Sakto na, Mauni pagtununas Katoliko. Ang kaluwasan. Wala Brad Archie, Dolos Katoliko na. Oh. Wala. Asan mo ka? Brad Archie. Sabi ninyo, kining mga tawanan ba? Nilakaw na. Okay, tanya na bro. Ngayon sa bro ha. Ikay sunod bro. Kanya, si Brad Archie, ganahan na mo tabi, di mamati. Kanya, nilakaw na siya. Ang iyang pagtulunan nga ang kaluwasan, dili pabayran, mauman ay pagtulunas Katoliko. Wala salamat Brad Archie, kaya doon kay gas Katoliko, gamay na lang kuwang. Honestly, yung mga gipagkutlo nga teksto, Katoliko kaayo. Kaya kita ko itag-ias Biblia. Kabantay mo, sa ilang mga teksto nga igamit, atong gisundan, suborno, ang ikaligutas Ginoo, dili halad. Unya ilang gipanabi nga, ang pare, nagnegosyo, ang pare, gibaligya ang misa, wala man. Kamo, Katoliko man dyan mo. Nabay tapad ang pare, nangulikta, kalawat ka, bihog na kasibot. Ayaw ni pa kalawata kay wa mohok. Ato di ka rito. Kunya na nagdaan na kay ihog. Wala siya. Sa to pa, nahug ang ato mga pinangga nga igsunan nga namati las mga marites o mga mirasol. Nya lisod kaayo nya mga membro ana, luoy kaayo. Wala ni anhita dinhi aron atong ipatinaw dili ta mangaway, dili ta magsininggitay dinhi. Kaya naman
doon naman tayo mga dalunggan. Hindi po ta mga bungol. Di mahimo ng way buot ang atong dialogue sa pagtuo. Dinya din na nindot paminawan. Nindot ay pangimanaw nagsapaw-sapaw tang tanan. Way, dili maayo. Wala nga ang maayo ani, relax na ta, nakutana ta, ug mamati. Mo na sign nga humble ta. Nya sila tagtabi, humble na ta ana. Dili na ta humble. Ug si Kristo malipay sa mga mapausanan. Ug matud pa niya ang magpaubos ipataas. Ug ang magpataas ipaubos. Wala dili sa dialogue nato, magpamilaway gud ta. Eh, way lami nga puro ta magnabi tanan. Mas maayo duha atong dunggan usa ra atong ba. Meaning ana kanu nagkaguyog nagkaguliyang ang kalibutan, kay sige ra tagtabi. Dili dubli ang atong pagpamati. Pero karon hangyo ko ninyo, dubliho na to atong pagpamati. Ako willing kay ko mamati sa tugson sa nganing Brother Nico, mangutana. Kunya kung mangutana, sama niya hilom ra. Kasi pastor at si nangumitaryo man sad. Oh, wala nga dili piskay, dili hanay. Nindot is Brother Nico kay Rominaw, Pastor Willie sad mamati. Wala nindot kay makita sa tong pagtabi, nakita jud nagtuon sa mensahe sa Ginoo. Kay di ka mamati, yagaw kayo ang merkado. Di mura na tagbuang dire. Unya, okay, ato paminawon si Brother Nico sa imong tinuan man paila. Okay, si Brother Nico, ngayong gabi sa katapusan. Gamay, bro. Ngayong gabi. Atrasi ko Okay, na ito. ako pag-utada, Padre. Brother Padre, no? Ako rin. Atrasi gamay. Atrasi gamay ba? Baptist. Okay, Baptist. Oh, Baptist. Okay, Baptist. And then, okay. Okay, ang tema magun ninyo mahitungod sa purgatorio, Padre, di ba? Kung ako masayo. And then ayuhang di ba? Di ang tema raso sa tema lang ko kay aron dalit na mahuman kay madugay ta kung daghan ta pangutana nga wala sa tema. Okay, ang tema nga Sana be? kinahanglan sa usa ka tawo nga makasasala, di ba? Mao na itudlo. Kung ako masipyat, mao na itudlo ninyo. Di ba nga ang tema nga kinahanglan kung ang tao, siyempre ang tao makasasala ingon sa Roma 3:20 Gs, ingon sa inahisulat walay matarong, wala bisan usa, walay perpekto na to. Sumala sa Biblia ang bayad sa sala kamatayon. Okay, mao na klaro nga gitudlo sa Biblia. Now sa inyo nga kung ang usa ka tawo, ang kalag sa tawo nga makasasala, kung mamatay siya, muagi siya sa purgatorio. Okay, kana purgatorio. Ang pangutana mao ni. Kung ang Biblia, kung ang tao nga usa ka makasasala nagtudlo nga ang Biblia nagtudlo nga moagi pa man sa purgatorio ang makasasala, ngano man ug unsay rason nganong ningnaog si Ginoong Hesukristo sa kalibutan pagbayad sa mga makasasala. Kumbaga palihog. Salamat Badik. Also may kuan mo go, posisyon mo sa Baptist. Membro. Membro. Salamat kay Badik. Apelyido nimo Badik? Torion. Mo nindot nga mga igsuon na to. Dili ba mga agresibo? Nindot na naa jud ang Espiritu Santo. Dili na Espiritu tuntok kay mga tuntot ang tanan ani, no? Salamat kayo. Palihog ko kanang biblikal. May problema. Biblia gyud. Atubang na po Biblia, no? So, Bradek, nindot kayo mong pangutana, huwag mo ni atutubang. Yan pangutana, nga, ganun mo agi pa man dyan, diha sa gitawag nga si Kristo ni naog naman, aron ta maluwas. Di ba? Okay. Una, atong basahon, ang 1 Pedro 3, doon na na lugar nga dili langit tilipod, Infierno. 1 Pedro 3:18 ito basahon, kay si Kristo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala, amatarong alang sa mga dili matarong, aron pagdala kanato ngadto sa Dios. Ipatay siya ingon nga tao, apan gibanhaw siya diha sa espiritu. Diha sa iyang espirituhanong kahimtang miadto siya og nagwali sa mga espiritu nga nabilanggo. So doon na lugar nga gibilangguan sa mga espiritu. Mao kini mga espiritu sa mga tao nga misupil sa Dios samtang siya mapailubon nga naghulat kanila diha sa
Ninuwi, nga nahimong arka, walo lamang katawag na luwas nga misulod sa arka. So dahil hindi makaigsunan, doon na day lugar. Akong point ani doon na lugar nga dili langit, dili po impyerno, bilangguan. Kung ito mo ining bilangguan, related ni sa kamatuoran nga doon ay purgatorio. Kanong doon ay bilangguan, kay hustisya ang Dios. Ya, kung doon na kay gamay sa, lisod man kaayo impyerno ka. Di ba? Bakit sa bro? Hustisya ang Diyos. Sa Lucas 12:46, ang gagmay sala, gagmay sagsilot. Ang dagkog sala, dagkog sagsilot. Sa impyerno, moto'y dagkog nga sala, butanganan sa dagkog nga sala, kay dagkog magsilot. Nya ang Ginoo kay hustisya man. Kung ang lupong tagapayapa, kamao gani mohukom base sa hustisya, samot ng Diyos kay ang Ginoo, Diyos sa hustisya. Ya kung namatay ka gamay rin mong sa, nga makasud kay langit, nga di makakasud sa langit, kung dunay kay gamay sala, binadayag 21:7. Dili ka kasulod sa gingarian sa Dios. Kung dunay kay gamay nga sala, gamay nga bulig. So dunay na butanganan sa gagmay nga sala. Dili dagko nga silot. So gagmay nga sala, gagmay sa silot. So kanang purgatorio alang na sa mga tao nga dunay mga sala nga dili pa pwede mo na purification. Hiluan sila dito. Og mao ni nahitabo sa mga espiritu nga nabilanggo. Sunod na ni mga espiritu nga nabilanggo. Og tungod ni Kristo, walang santos ka misa, pag misa ta kay si Kristo man. Og ningon man si Kristo birthday, hinumdumi ako ninyo sa pagbuhat ninyo niini inyong gihandom unsa ito kanom ang akong kamatayon. Unsa may nakaluwas na to? Di ba katong pagpakamatay niya, pag-ula niya sa dugo? Therefore, ang Biblia, very Catholic. Kaya diha sa pagpamisa na to, si Kristo nagpakamatay. Gihandong na to ang kamatayon ni Kristo. So sa pangutanan niya, ani naman si Kristo aron pagtubos na to, nagpadayon pa ang paghalad sa iyang kaugalingon diha sa santos nga misa. So therefore, nagpadayon ang buhat sa kaluwasan, wala mohunong panahon ni Kristo. Nagpadayon karon og sa umaabot. Dili limited ang kaluwasan sa panahon ron ni Kristo. Kanus aman, si Kristo mingon man, panlakaw kamusti ko kalibutan og mag-uban ako kaninyo hangtod sa katapusas kalibutan. Di man siya nag-uban. Diha sa bayhon sa pan o sa bayhon sa bino. Kaya ang pan niya kung ihatag kaninyo, mao ang akong unod. O ang ipainom ko kaninyo, mao ang akong dugo. Kanus aman na mahitabo. Nikuha siya og pan. Sa katapusang panihapon brother, tumingon siya, kini ang akong lawas. Kinsa may naghimo na kada adlaw. Nga nag-consecrate sa pan, nga mingon, kini mao ang akong lawas, ang atong mga kaparian. Tungod si Ana, daghang nga luwas, dili tungod sa pare, tungod ni Kristo, nga gihalad nato diha sa santos nga misa. Bayong gabi, balik ko na po. Dili kayo po kumbinsido sa tubag ni Mong Madrid. Kay sa tinuod lang, dili kayo ko kumbinsido. Kaya ang Biblia ginagsulti, sumala sa unang Juan, 2:2, sumala sa Biblia nga ang tanan gamay nga sala, dako nga sala, sara na atubangan sa Ginoo. Walay gisulti sa Biblia nga naay dako nga sala. Okay, naay dako nga sala, naay gamay nga sala. According to the Bible, nga ang gitudlo sa Biblia nga ang tao, ang tanang makasasala ipakamatyan yun ni Kristo. Tanan nga makasasala, gamay o madako, walay gipili o dili mapamatud-an yun sa Biblia nga ang purgatorio pamaagi sa kaluwasan para maluwas ang kalag sa tao. Okay, ang iyang gikutlo ko sa Santiago man to. Nakalapas sa usa, nakalapas sa tanan. Ato di pasabot. Dili ni siya tigpas. Okay. Santiago 2:10. Unang Juan. Ato sundan ato igsoon.
dos. Atong basahon. Atong sundan siya. 1, 2. Ang iyang gingon nga ang sala kuno gamay ug dako parihara. Okay. Balik ko na to ha. Birthday. Mato di birthday. Ang gamay nga sala ug dako parihara. Atong basahon atong sundan sakto ba yang gisulti. Siya maong halad 1, 2. Okay. Atong sundan siya. Okay. Okay. Siya mao ang halad karon mapasaylo ang atong mga sala. O dili lang ang ato ara kundi ang mga sala usab sa tanang tao. So, dili wa mangingon nga way gamay ug dako nga sa. Ang tanang sala lagi. O lagi, ato ng sala. Bukod pasabot ini nya dako ug gamay pasayloon sa Ginoo. Wa mangingon nga tanang sala parihara. Wa mangingon dinhi ang tanang sa parihara. Dansa. Mo lagi. Wa diri. Ang imong doktrina may wa diri. Unya ikaduha, atong basahon ang 1 Juan 5. Ato lang iditso. Ang iyang gigamit kay dis, ato lang gisundan ha. Kay paminaw man jud ta. Una ta mo magtubag, resulti na mo ribat ta without listening. Okay, sa 1 Juan 5:17, sala ang tanang buhat nga dili matarong. So, iklaro ni Bradley, nga sala ang buhat nga dili matarong. Tanan sala. Dili matarong kapag dunay sala na dili mo sangpot sa kamatayon. Dato balik-balik ha. Nasayod kita nga walay anak sa Dios. Okay. Kaya ta sa gamay. Sa 16 ta. Okay. Kung may makakita sa iyang isig ka tao na magtutuo nga nakasala, apay sala. Hello, Mike Tens. Okay na. Kung may dito tayo itong sundan, before tayo react ba, lisod kayo si tag-react niya, huwag tayo sunod sa iyang teksto. Di na ito mag-verify. So, iyang teksto nga 1 Juan 2:2, huwag mag-hisgot dito nga pariha ang tanang sa. Pero pariha nga pasayloon sa Ginoo, manay context sa imong gitutlo. Pero huwag mag-ingon dito nga dili, waysa nga gamay, waysa nga dako, huwag ingon dito. Nakaroon sa 16. Juan mo get po na no? Ato iditso lang sa 1 Juan 5:16. Kung may makakita sa iyang isig magtutuo na nakasala, apan sala na dili mo sangpot sa kamatayon, kinahanglan mag-ampo siya sa Dios. Hatagan sa Dios o kinabuhi ang maong magtutuo. Kinianang lamang nitong naghimog sala nga dili ikamatay. Apan dunay sala nga mosampot kayod sa kamatayon. O dili kinahanglan nga mag-ampo pa kita kanila. Sa to pa dunay sala nga makamatay. Doon ako'y sala nga dili mo sangpot sa kamatayon. O mingon dili nga ang tanang sala patay jud na. Mo sangpot jud sa kamatayon. O sa may meaning ini? Dunay sala ang interpretations Katoliko ani, dunay venial sins, dunay mortal sins. Katong mortal sins bro, mo toy mo sangpot sa kamatayon. Katong mga gagmay sa mo toy di mo sangpot sa kamatayon. So therefore, ang teksto nga akong ibasa, nagpamatuod nga dili pareha ang sala sa matag usa nato. So contrary kini sa imong gihimo nga ang tanang sala parehara. Una nga ang doktrinas Katoliko ra mas haom sa Biblia sa 1 Juan 5:17. Sa imong libat kanina nga ang tanang way dagko way gamay. Therefore, sumpaki na sa 1 Juan 5:17. Okay, atong tubakon sulti ni Padre. Unang Juan, tinuod na naay sala nga dili makapatay sa tao. Unsa klase nga sala? Kana makasala kasi mo kasi isig ka tao. Pwede ka. Abot ka pa sa matay na kadayon na lang. Pero ang atong isgutan ng God, kamatayon, kana kamatayon sa ato ang kalang padulungan. Wala man pa mag-isgot o ganang kay siyempre purgatorio. So kamatayon automatically ang iyong pasabot kamatayon yun nga sala. So wala ta magkuhanan ng gamay or dako nga sala. Which is nasabot man. Okay, sige. Atang ipunto, no? Atang ikuan. Kung ang siyempre kung mag-isgot. Salamat kay bro. Nalagay clarification. Sakto ba ning gingon ni San Juan nga dili pareha ang sala? Dunay sala nga dili mo resulta kamatayon. Ningon mga dinang nga pagkasa bro. Ningon kaysa bro. Gawas ka sakto, katong i-verify siya kay kanina
opposite man ang iyang idea sa Biblia. Ingon sa why sala nga parihara tanang sala, gagmay ug dako parihara. Nya karon ano di, tanang di pagkamatian man ni Kristo pag dako. Ang point na to, Brad, sakto, okay ra ka, nga dunay gagmay ug dako. Di ba? Okay na ka, nga dunay gamay ug dako. Okay. Okay, nasa lang ba? Salamat. Salamat, Brad. So, ato lang i-verify kay sita komentaryo dito, nya wata magkauyon di ay. So, karon ang points ni sa isuon nga ang tanang sala ni pagkamatian dako ug gagmay. So, karon iyan ang gidawat, nga doon na day gagmay ug dako ug ipakamatyan ang tanan ni Kristo. Ug mo na mundok na ison. So, mo na mundok na ison. Okay, nakasabot na kasi tingnan sa Katoliko. Salamat, nagpapagal to ison. Okay, kasi tinuhan, tinuhan, ipailay imong kuan, ipailay imong tinuhan, o kung sa po imong posisyon. Okay. So, ako na si Darwin Burnagin. Darwin Burnagin. So, mau niya kung pangutan na padre. Burnagin po. Burnagin. Pastor po po. Akong pangutan na padre kay matod mo dunay sala na walay bayad na kamatayon. Kung doon ako'y mabasa sa Biblia nga ang tanang sala, ang bayad kamatayon, dawaton ba nimo nga palpakin yung doktrina? Ang doktrina. Salamat kayo, Pastor Darwin. Pastor Darwin. Sa pagkana sa tekso, nindot kayo. Pastor Darwin, doon na may sala nga dili bayad ang kamatayon. O nya kung doon ako'y mabasa nga ang sala ang kamatayon, tanang sala bayad kamatayon. Ang tubag na to niya na wala kumingon nga ang sala kayo feedback. Okay, wata mag-ingon nga ang why bayad ang sala dili Bro, bayad sa lipot sa bro. Atong matlikog basa pastor ha. Ato gibasa diri, dili ka Darwin. So tayo verify nga, dili ka Darwin ang gisulti nako, kundi gisulti ni Apostol Juan. Ako kini gibasa, wala nagbasa jud ko. Wa ko magsulti diri nga way gibasihan. Ningon siya Pastor Darwin, sangay. Nga dunay sala nga dili mo sangkot sa kamatayon. Buot pasabot, nga dili pariha ang sala. Munay point. Dunay gamay nga sala, dunay dako nga sala. Munay point na to, bro. Pero kung ito ang iusol, muna nga delikado jud nga mga mantay ta. San Juan, Aruma, 6:23, ang bayad sa sala, kamatayon. Pero dunay sala, bro, nga di ko resulta kamatayon. Ito basahon. Lingon din ito basahon, Pastor Darwin ha. Kung may makakita sa iyang isinataw na nakasala, apa yung sala, dili mo sangkot sa kamatayon. So, Pastor Darwin, dili ako nag-iyon anak. Si San Juan ang nag-iyon anak. Kung iyong kagpalpak, si San Juan ang palpak, di si Pastor Darwin. So, uyo na ka, Pastor, nga ang... So, uyo na kay kapadre, nga ang bayad sa sala, kamatayon sa Roma 6:23, uyo na ka, oo, dili. Okay, o pag ganun ka mo butlog, yun na nadala mo kanina. Roma 6:23. Sabantay mo, wag pag ganun ka mo butlog, on na nakanako. Kaya di ba na kuha na? Kaya, kung years ko ginasali sa Biblia mo. Okay, kaya sa ha? Wala nga, uyon kay ko sa Roma 6:23. Yung tinanan mo uyon sa ka, sa lingon ni San Juan. Yan, dili ka ng sala, mo resultas kamatayon. Una na ito niyo, before ka mo palwa. Nasayop ba si San Juan ini o sakto? Wala na, nasayop. Imo una-una lang yung sayop pa din. Kaya ang giskutan nila, dili na sala sa kanang spiritual. Ang Roma 6:23, mao na ang bayad sa sala, mao ang kamatayon. Ang pananggasa sa Dios, mao ang kinabuhing walay katapusan. So, tinaw tayo, o klaro,
nga kanang Roma 6:23 spiritual na kakamatayon kanang imong ibasa ikutlo karon dili na spiritual na kamatayon so nato Okay. Matod niya, yun ang mga ibang klase ng kamatayon. May pasabot sa to. Ano yung pasabot? Doon ay physical death. Doon ang po yung spiritual death. Bro, telepon sa bro. Ang physical death, sa may physical death. Theological definition sa visual teaching si man, ang kamatayon ay physically separation of body and soul. O sa meaning kamatayon? Separation of the body and soul. Kini nga kung lawas soul, magkabati pa magkasakit. Doon pasabot na iusa pa ang akong lawas o kalat. Uwi pa ko. Kung sino na limang papa, di na nila lutingog, patay na na. Physically death na na. O niya, ang spiritual death, nalingon ni Kristo, nabuhi pa pero patay na. Dahil sa San Juan, San Lucas 6:30, pasag di ang mga patay, maglubong sa ilang minatay. O na Timoteo 5:6, katong mga tao na nagpatuyang sa sala, buhi pa pero patay na. Wala di pasabot mo sa spiritual death, bro. So, Pastor Darwin, dahil mong yung spiritual death o physical death, katoliko kayo ng doktrina. So, hindi ka halayo sa katoliko makatulungan. Salamat tayo, kaya ilang mga pagsumli, si Pastor Arce, katoliko tayo. Si Pastor Willie, katoliko tayo. O, meron na. Katoliko na, pinuli, Roman. Maroon kaya no kailan wala O, pagmapani, buhi, pas physical, buhi gawon. Amigo kaya na to, no? O si Pastor Darwin, kanang imong tsulohiya Pastor Darwin, very Catholic na. No, mula nga, dili ka halayo sa pagtuong Katoliko. sunod pangutana pa din sumala sa Salmo 118 versikulo 20 nga walay hugaw makasulod sa gingharian sa Dios kana bang hugaw nga gipasabot diha dili na sala o sala na siya ka pa din. Salamat kayo, sakto kayo ang imong gisulti. Ang hugaw, ang very Catholic kayo. Wala na kini, sino yung sumaksupag na to? Si Brad Marcelo? Karon, Katoliko na ako. Wala nga, wala hinay na kini umalik. So, sakto kayo ng imong gikuan bro, ang makahugaw sa tao ang ato sala. Wala nga, maupunay pagtununan akong Katoliko. Wala nga, salamat kayo kay ang imong mga huna-huna, supay kaayo doon. Gamay lang kuwang doon. Sunod pangutana Pastor sanay na lang parang hindi na lang sunod pangutana sanay o yun na dahil ka nga ang bayad doon sa sala nagambay o dako kamatayon o yun ang dyan ka sumala sa versikulo nga yung libasa ganyan. Okay. O yun ko partially, pero no ko partially. Tinunod ko yung ingon. Pero ito balik ko sa San Juan, doon ay sala na di mo resulta o kamatayon. So isang kasama na, linya, sins. Pero doon ay sala po nga mo resulta o kamatayon. O nagitawag, sa doktrina, mortal sin. Akong isulti nila ang mga theological term, parang hinahinay makatun sila sa misteryo sa aking pagtuon. Okay? Wala nga, uyon ko sa usa ka bahin, niya din ko uyon sa tanang bahin. Bro, naik baho kamay bro. Hindi mo tanang sala mo resulta kamatayon. Doon na yung sala na mo resulta o kamatayon. Ato nang ibasa ang 1 Juan 5:16-17. Dili na karugangan na ni Father Darwin, mao ka na ang pulong ni San Juan Apostol nga pinangga kay sa dugas Ginoo. Walay ang doktrina ni Apostol Juan, o ang doktrina sa Katoliko, kung yunan na nimo, dudulo na kas sa matuoran ni Sa. Sunod na pangutana Pastor alay na lang Pastor sanay mo lang din dito po. So, sunod pangutana ka lang sanay no? So, Padre, ang maya akong pangutana Padre. Sumala sa Jeremiah 23
11 to 12 nga ang pare gautan og sa 12 sa bersikulo 12 niluka pa namali ba ng bersikulo ha o wala na namali. 11 Jeremiah 23. Atong basahon. Okay. Atong basahon ha. Nagingon ang Ginoo, dautan ang mga propeta o mga pari. Nakita ko sila na nagbuhat sa dautan bisan sa sulod sa templo. Danlog o pangitngit nga dalan ang ilang pagkasubayon. O dito, palukapahon ko sila. Pahiaguman ko sila sa kadalagman, sa panahon, kasilutan sila. Ako ang Ginoo may nag-ingon niini. So, ato pag mali, pinangga, nga paso, sanay. O sa kini kapari nga Bodeo. Jewish priest. Ang pagkapari sa mga Katoliko, sumpay ni Kristo. Nasa Hebro 3:1 atong basahon. Atong basahon isun ha. Kay honorable mo ipari. Atong basahon ang Hebro kapitulo 3 bersikulo 1. Okay, tulang basahon jud kay lisod kini nga dili na ito mabasa. Hebrew 3:1 ninyo din ni si Jesus labaw kang Moses. Busa mga igsuon kong Kristohanon na gitawag usab sa Dios kan awa si Jesus ang apostol o pangulong pari sa pagtuo nga atong gihugdan. Sa pagkapari ng Katoliko, Pastor Darwin, linya sa pagkapari ni Kristo. Dili linya sa pagkapari sa mga Hudyo. Ang imong ibasa pinangga kay Suon, gitawag na siya accommodated sense. Kakabasa ng pari, tanan na yung pari. No. O muna nga, si Waipot, si San Pedro sa 1 Pedro 2:9, ang simbahan ay ginarian sa mga pari. 1 Pedro 5 maybe no? Atong nasahon, pinangga ng suod. Kaya mo naman o akong nabasa sa imong sinuntian, bias na kas mga pari. Kaya tanang pari, mura na dyan, nagbuhat o dautan. Oh, ang tanang pari na dyan, mo'y mga makasasa. Oh, 1 Pedro 2:9. Ningon din pinangga na sanay, apan kamo mao ang piniling katawhan, ang mga harianong pari o bala ang nasod, gipili kamo sa Dios aron maiya o magsangyaw sa mga kaibulungan buhat sa Dios. So yan ang sa 5 Gs sa dinhi ang mga katawhan mga harianong pari. Sa 5 Gs ato mo din basahon. Kaya mo pa ninyo basahon ba? Ato lang basahon ha. Okay. 5 Gs. Una, si Kristo ang pangulong pari. Okay, kung ngayon ka nga mga pari, dautan, uy, ang pangulo, apoy si Kristo. Kasi, dinapado atong pagtuon niya. Sige na kayo, Jesus is the answer. Wow? Sige na kayo, Jesus is the answer. If Jesus is the answer, what is the question? Sa pinanayag 5 Gs, tingnan din ihimo mo silang dingharian sa mga pari aron mag-alagad sa atong Diyos o maghari sila sa kalibutan. So dunay mga pari nga Hudyo, ang ikasayod Pastor, kasi what ni ma-appeal sa inyong diskusyon. Dunay po'y mga pari nga bag-o karon sa laray na sa atong Ginoong Jesucristo. Kung sa ordination na mo, Pastor, giinan mi sugod karon ang tanang giordinahan in persona Christi. O sa tanang in persona Christi, representative of Jesus Christ. In the person of Jesus Christ. Manang Pastor, ang iyong gitudlo dili ma-apply ninyo sa paring Katoliko. Kaya ang iyong gibasa pari sa pinuhuan sa mga Hudyo. Masalamat kayo sa pagpakay si Masindot din nga na sunod na itong mag-fishing Pastor Darwin nakagabong mo o yan ang pamilya ay kay lain kayo na magsabi na po sino yung puto ng puso o
Wala magkatulan na itong mga tao. Niya si Brad Rizip Saleh. Ang paluwa pa doon kay Katoliko Rudy Roman. Oh, ang close. Asa ato ba? Kanara nga. Kon. Princess Ali. Okay, mga gabi ka na. Nalipay ko, kanya na para kong amigo. Oo, nangando yung mga istorya na ko ni tayo. Nalipay ko. Saktor na. Nakita na po lang ang pinangaguhan. Na sikdi nga karon pare na probinsya. Nakabisita ko sa ilahan at pinangga kayo. Nagaan mo ko kinintos para panggasolina. Di ko gusto maglalis niya. Kaya basi di ko tagaan kinintos. Okay, nalipay ko sa iyong pagtambong na naay mga baptist, bunakin, katong si Pastor Darwin, nabali na. Tuloy na kay gayon yung tawag pastor. Kasi kabali, mga pare. Okay na yung magkakon ng litadugon. Litadugon doon ako nilagamit karot. Kaya mo na yung katolikong hilaw-hilaw. Kaya yung sao malagi po na tatudlo is una. Wapa man ni mapare. Bintang na pare na niya kay maluto ng taliko. Apa si kalon maluto ko? Okay? So naanak ko sa pamakanan ako pero natubad na katong pinyal sin, mortal sin. Katong sala, nayampo pa kay dili kamatay. Napoy sala, na di na kanang yampo kay pinatulog kampo. Delikado na luna. Kaya inalo angay yampo. Pero napay sala nga angay yampo. Kanang gitawag mortal sin o bilunan sin. Karon, niabot atong pare. Mura mo na ikasukot ang pastor pare talitay. Tirahan yung bersikulo. Naam niya basa. Pero bantayan na nato ang bersikulo kay mga. Basta mga di yung tanan. Diba? Kay namay dalang klases pare. So, karon. Kamu saan man jud ya? Akin nila pangutanan nako aron namin jud ya punta. Kamu saan man jud kining magsugod ang laray ni Kristo pagkapara. Salamat kayo nito kayong pangutana. No? Pero saan nagsugod ang laray sa pagkapari ni Kristo sa diyan gikonsagrahan niya ang pan. Sa diyan gikonsagrahan niya ang bino. Ningon siya sa mga apostoles, do this in memory of me. Di ang sugod pastor. Pastor pa ka o Honda? Evangelist. Last Supper. Dito sa Last Supper. Katapusan pa ni hapon. So nabay basyanan diha karon mabasa nga mao ni ang sinuganan sa laray ni Kristo sa diha nakonsidera sa lawas ug dugo. Okay, ang inyong pagkutana doon na ba'y mabasa? Okay. Ato nang ibasa Mateo, Lucas 22:19 nga do this in memory of me. Nihatag siya kuman. Nya kinsa man makahimo ana mga pari naman. Nga iyang sumusunod kay pangulo man siyang pare. Lisod man kay gipanguluhan mga tanod, nga pangulo siya sa mga pare. Nya iyang mga gipanguluhan di pare. So, ang iyang pangutana litra por litra. Pasensya na ka Pastor Sali, dili na namo doktrina. Nga basahon ang Biblia litra por litra. Kaya sa 1 Corinto 3, ningon dito ang litra makapatay. Pero ang espiritu maghatag og kinabuhi. Kami Pastor Prisi, huwag may magbasa base sa litra por litra lang. Kundi ang pagbasa namo sa kasulatan ni Nehemias 8:8, basahan ninyo ang kasulatan og sabta. So sa pagbasa namo Pastor, among gisabot. Lisod kaayong mabasa lang ta, why sabot-sabot. So masabot na kay ingon man siya, do this in memory of me. So katungkuman mo to'y naghimo nilang authority sa pagpadayon sa pareanong buhat. Nga gitugyan ni Kristo kauna niyang kaparian nga mao ang mga apostoles. So kung nagsugod pa dito ang laray sa pagkapari ng Kristo sa panahon sa mga apostoles, nga naman nga man sila tawaga ang 12 apostoles. Gawas ni Pablo kay Katrisin nito nga dito balik siya naabay
mudiklarar, sumala sa Biblia, nga ang mga apostoles, gitawag o mga pare. Padre, mga na ipamutan na ito. Labay mabasa sa Biblia nga Gitawag niya okay. Atong ibasa na ako kagana. Pinadayag 5 Gs. Ako pa mag-abot si Brad Pisino atong basahon pag-usap. Pinadayag 5 Gs. Atong basahon. Kaya ganyan mga pinanggang ito, gusto nyo mabasa litra por litra. Atong basahon. 5 Gs sa pinadayag. Gihimo mo silang gingharian sa mga pari. Aron mag-alagad sa atong Diyos o maghari sila sa kalibutan. Ihimo sila nga gingharian sa mga pari aron mag-alagad sa atong Diyos. Sa atong pa plural dyan bro. English version, giving us praise. Sa Revelation nga ba na? English na. Sa Revelation 5 Gs, Brad Prissy. Ningon din niya. Ito lang basahon dyan ha? 5 Gs. Ningon din niya, Brad Prissy. 5 Gs. How yan? Alam nyo din basahon kaya Hoy. parang di na ito mapunan. Oh. Lara. And you have gathered them into the kingdom and made them priests of our God. They shall reign upon the earth. Ihimo ta niya nga pare nga mag-alagad sa Ginoo. So appeal si San Juan. San Juan may nagsuwat ato Brad Prissy. Okay? ang Biblia nagtug-an man nga mga apostoles katong 12 naapoy mabasa diri o ning palpapon sa unang Pedro 2:9 ha pari man gyud gisutan ani baka duwa rin sa Ala, ato sa Jerusalem. Uyong ni Padre. oh maayo na kang makasakyan po gyud plano Ibaw ka naman. kuyo jud ani bisa nasa kay pista gani uban gani ko ani lami yung makauban sa pare mga kala kay lami yung sutan Allah sa okay apan kamo mao ang piniling katawhan ang mga harian ng pare o ang balaang nasod gipili kamo sa Dios aron maiya o aron magsangyaw sa mga kahibulongang buhat sa Dios gitawag kamo niya gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag sumao ni giandam sa mga apostoles dili kini mooy mga apostoles yun ang mga apostoles giandam ini para mahimong pare lahi ang tawag sa apostoles ra kunang pare nasa Efeso 4:11 ato nang iklaro kay amigo maguna ko ni ano na yung ganahan sa Efeso 1 Efeso 4:11 ang magasan niya mao ang uban iyang gihimo nga mga apostoles tama ang uban mga propeta tulay ko ng propeta ang uban tigsanyos ng balita kanang ebanghelista o ang uban mga pastor lahi po na pastor o ang uban magtutudlo para asa man ni gihimo niya kini aron pag-andam sa tibok katawhan sa Dios alang sa bulatong Kristohanong pag-alaga aron motubo ang lawas ni Kristo. Ang gikwit ani mo na mga pare. Ayata ka po ni Padre. Usa na ni Padre Pio. Padre Darwin mao ni siya ang linya aning pareha. Ayata ka. Kay na may gasa po niya sa iyang dakong trabaho. Okay, hatan na kuno. Gapura sila pare. Hatan na kuno nakit ko ni. Salamat kayo ang ibasa niya nga apostoles naman mga pare. Ang kanang mga apostoles pare na nasa pinadayag 1:6 kabasahon. Ingon si San Juan, gihimo kita niyang usa ka gingharian sa mga pare. Aron kita jud. Gihimo kita niya. So apostoles man nagsuwat ani. So ang mga apostoles ay pare. Kay pangulong pare mas Kristo Hebreo 3:1. So ang iya gipanguluhan mga pare pod. Sa 1:6 gihimo kita niya nga usa ka gingharian sa mga pari aron mag-alagad sa iyang Dios ug sa amahan. Iya ni Hesukristo
ang dumog ug ang gahom nga walay katapusan. So ang masayod ang mga tao nga dunay gitawag duha ka klaseng pari sa simang Katoliko. Una, common priesthood, mo na mga katawhan sa Dios. So ang katawhan sa Dios motong imong ikutlo brad. 1 Pedro 2:19 nga kita harianong pari. Sa to ba tanan Katoliko pari. Walang sa pagbunyag brad nakaambit ka sa pagkapari, pagkapropeta o pagkahari ni Kristo. So kaming Katoliko, mga pari mi, common priesthood. Ay kaduha bro, gitawag og ordained priesthood, ministerial priesthood. Ug mo ni sila si San Juan Apostol, ministerial priesthood, ordained priesthood. Giordinahan jud sila. Sa pinadayag 1:6 gihimo kita niyang usa ka gingharian sa mga pari aron mag-alagad sa Dios. So mo na nga ang imong ingon gibasa nimo sa Efeso 4:11, wa man lagi pare diri, pastor man ug apostoles. Pero kung atong basahon ang Biblia dili lang usa ka teksto, kung kinatibuk-an ang mga apostoles di ay mga pare usab. Okay. Order please. Pila na lang ikuan? Pila na? Talak na lang. Last question kay oras na. Okay, last question. Salamat sa Ginoo. Katapusan na lang. Okay, mo na ang pangutan na last. Kaya wag ko matagbaw kay gimungan ako time na bro kay permit na mo. So padre, naang ako goy hangyo nimo, okay ba kaalin? Wa magas Valencia, kaduha na ko ning hangyo. Pwede ba tagaan ko bigayon nimo dito? Akit tayo ng istorya sama ani aron matapok ang mga tao dito. Kay dito di matapok uwa ka. Oh, so kinahanglan na ay siya sa kabuan kasi aragon. Okay ba ka ana para Valentine lang? Ang request. Okay ba ka o dili? Okay, salamat kayo Brad. Madto sa Valencia Domingo. Yan, doon na po yung mga yawa madto sa Valencia. Dungan mo. Wala di ko ka-entertain. Ano man, tungkol sa ka, Huwebes ito sa kuan, puno ako schedule. Manang nga, ano ko dito rin eh, daghang tao. Kung ato sa Valencia, puno kayo kong schedule, manang tagsar ko ka uban ninyo. Walang nga, karon sad, dili ko kasi yes, naman sila sa Birdfall, naman sila si Kwan. Ako mo dyan yung, so, na may mga safety, walang Birdfall, dili ko kasi yes. Kanino ang nag-preaching every once a month, mga natong ibuhat, ya pwede ka mo ari-diri. Kay, gaan na muna mong panahon, o niya, pinaagi ini, masayran pag-ayo ang pagtulunan sa ato Ginoo. Amen? Kaya pasalamat na lang ta, kay oras naman, pasalamat ta Brad Prissy Sally, atong igsuon, pasalamat po ta sa atong mga pinangga ang mga pastor, si Pastor Darwin Sanay, o si Pastor Archie, nga nagbukal-bukal ang kainit sa Espiritu Santo, maduda tayo sa Santo ba ito? O si Brad Willie, nga nindot kayo ang atong pagpadayag sa kamaturan din eh, daghatag na pupo, o niya, follow and subscribe at mga YouTube channel kaya kanunay ta nagpasabot sa kamaturan o niya uban sa dato at mga safety dunay ng market preaching dito sa kilid orang libutan na to ang shop aning City Square so nagbuka na o doon na po tayo Bible study every Friday 7 to 10 dinhi sa VG Square sa Cathedral loyo sa St. Joseph Chapel. St. Joseph Chapel ta, anang dapit sa Dagkutanan. So ito mga interesado nga magpalawong pa sa itong pagtulon ang Katoliko, welcome kayo. Apil ang mga igsuon na to nga nada sa mga Marites o sa mga Marisol nga mga pagtulunan.